So guys, padung na po may suba karon kay mag tripping na po. What's up guys? Tripping na po may tripping. Tripping na po tag suba ron. Tugnaw kayo. Ano sila ang manaw? Ito po daw. Ano sila ang mga manaw karong gabi una? Ilang mga Armalite. Yun, di po tayo maglaro itong video. Ano naman? Wala tinuod mo dog suba oh. Nagkaliro na ko sa mo. Pamari guys, Panigurado ba? Bantu pamili. Nabre, birthday ato, gram. Oh, padung nami guys sa among destination karong gabi eh. Dami kaldero. Murag na kuha, wala pa pod. Ada meron kabasakan guys lagi. Wala, pod. Oro guys, meron kabasakan. Sabda guys. Wala kayo, Lagi. Magkukuha na pa meron guys, maga trip na po. Mangiwag dito last daplin bisa guys sod. Kaway diha. Ano yung suba guys oh. Anak ka manaw manag. Nabito rin ang ngon na. Ano ko anong badzi ha? Maglubog man. Subutan kayo ng mga ganan nyo rin guys ha. Mga humay. Hello, what's up guys? For this video guys no, kay data karon sa suba kay ngubanday ko og pang panawms sa mga kauban diri guys no. Kadang kuyog na nani guys nga nguban og panawm dala mi karon sa suba. Ug taong mga kauban guys to. O karon guys padong naman sa suba. Dalam suba. Suba. Oscar na ba Oscar? May tilapia? O dari pong pano yung kauban. Lubog man. Nilatab ng tubig. Yung kauban na guys oh. Ha? Sila? Ha? Drop na. Kasama sila. So, mana yang suba guys. Dam ni, dam. Dam sila oh. Dari hawiranan guys oh. Kadang na may suba, kadang agas ang tubig. Oh, may patibong buhok. Wala maraglugos makita ni tubig ini ah. Oh, pista na yung manaw. Maghawam kayo tubig ano eh.
May tanaw siya guys. Pagkuha ka Oscar? Ito na guys. Ang pagkuha ni Oscar oh, matang dagko pa magtudlo. Wa masiro. Balag dagko, dagkog kuko. Ngayon yung mga hawan nila ba? Kamu talaga? Wajar apa enggak? Harus. Ano lang, tunog. Tamak kita ng tubig ron. Tamak ta guys. Pero tamak ta guys, tamak. Tamak ta rin tubig. Sabi ko. Ako pensa kasi na delikado mabasa na itong cellphone. Okay guys, tabok nito. Ano yung suba guys ha? Oscar! Tabok ka Oscar. Mura maglubog kayo ng tubig. Ini mo ni kapita manghuan. Oscar. Tabok na ba ang tubig Oscar? Uy. Iki kayo na iganan guys. Oscar. Na mereng kamalig. Magos hunting ta. Gamit dito rin, bukang gamit. Okay, dyan na meron kamalig. Agoy. Kalisod ako mo vlogger oh. Taster na ang kuan dai. Okay kayo. Katugo na ko guys. Ayan na ko ito. Gasa mga puhon. Kapoy kayo. Guys, dyan meron kamalig. Mo ano may mo sideline meron imong kamalig chef. Manguha man imong kamalig ka rito. O magauwan na may kasilungan. Lagi ba? Oscar. Dara sila. What's up mga guys? Hey, Oscar. Oscar. Hay. Ha? Dara sila guys. Manaw na sila. Sama sila guys. Ngit na. Tayan yung head na ngit sama. Oscar. Kilid lagi. Sama Oscar oh. Kadadar ay daplet. Susunod ni kita Sisil de teman oh kena lemit ng ana. Madara. Ha? Madara lagi. Sisil idol gani ha. Mongga tiglam gani kamandol. Kamang ning lam. Idu ko gapay ni mo. George. Naba Oscar. Yan ang mga divers. Dapat mo oxygen. Galon, buto na mo rin baba. Nada ng bagang terapian ng tinga na. Oh, nabis. Maju na laman na. Duwe na yan na. Kina mo panakot? Karang dako Bombay ra ay luy ah. Bombay basar. Kabut-kabut dapat. Lagi dong biga ba yan.
Luso bala bay. Yawas. Sama. Kanawag di sana berpikir weh, nggak tahu nak. Aduh lah magduga. Sama. Ayo boy ini mau batim, kulit nama foto na to. Bawa bilat na. Ang katanya simak-simak. Hawa gisang kuan. Kurang abot mo to ubos. Alex, Abot na to ubos. Gubog ah. ay karawan ang ilaw get. Makitaan ang bala ng para. Ulat dah direktur. Ha? Liraan simak nagkamay nakita. Kapag uhas. Wala mo mabog sa bilat ninyo. Di sana berpitan ng kuwan sima nimo tanah to. Ha? Natutog katong bala nimo. Malasa jam ka Oscar. Nawag mo Hara manong isat dah. to. Oh. Di pa na ang Jerome na. Ume. Budama naman ugma. Anak, sima. Kita ganun ni kuko ka. Jama mo ka. Trabahan nga ng tanin mo. Muha na dito na to. What? Sutoy ito pagpana din mo. Ha? Mau na tara ni bisa. Maura Jod na hog jod. Wa pa din to banganan ngayon na nang kuan. Ah. Ako subad dali ako gusto oh. Ato siwa ba? Ah, simak. Pariyari ba wa pa din mo ako ane. Nalagay. Kani bang niya na. Nalagay to. Ano na hug mo siya. Dato rin. Tarawa namin sa masapan. Nyabot na ka to sa ubos. To ana dito mo ladyo, kung lugdang mo to. Dang to bukat lang. Kani nga ni ba na wa guys. Ang lapit na talo direktor eh. Dani-dani na. Kaya na imong head. Kitan na. Pasaka ko to kasi nakasud na. Tira bitaw ko la wa la usok gila. Nawa pod. Nawag imong itirahan. Kuda apil ka los. Mako Hagaw ni Oscar. Wa man tulis. Simbola sa na Oscar. Wa man tulis yun imong kuan ay. ya nailon ja na kuan. Pag tulis yun imong armalay tron. Ano mo sikapan nang Simbola gyud na Oscar. Ayaw makakuha kag an. kuya na mawa na wa dami na ilon imong bala. Nangana. Mako dami na ilon dami na bala nimo. Kiso jam ano to. De, kare may usbad. Kare. Wa mamaw sa bilat mo na. Wala lagi yung pagbangan ba. Ora mo gi. Later daan mo ray, dili mo ano mo ray. So na Wala ka kurug naman eh. Ingon mga Kuda guys, bilbag ikaw guys makahumaw usang humuwan guys, wag tugna no guys. Wala may kasi may nangangit pre. mahal. Pag-usap og tabako. Ang kale ba? Pag-usap tabako. Mahal noy. Bila ningon kang bilibog. Gaw. Gaw. Sa muto gaw. Mahal lang mo duwa ta volleyball. Sigot ba ganun ba? Hindi na. Sigot mo dyan. Oo, yung lalabad yung oh. Katuhan ko sa natin para mo sa hotel, di ba? Igupo na may mata. Kulira do jawa do para to. Ano man? Butas. Butas na siya man jam Cumahan, oy. Dah, kuha na Oscar to ha. Sige na, noy. Mako Oscar. Oy, sakto, noy. Alay dako lagi ah. Sabi ko sa'yo eh. Kuha na Oscar ri ah. Ay, huwag niyo ulit. Big na na. Dako man pro. Kana, noy. Tugat. Ha? Tugat. Bawat mo ng pada. Pwede sa tayo. Oh, Bakit sa taga Ujo mo di kita hugan. yung ka. Oh, dapling ko yung Abe, dulu yang dapat tundal. Dako bro. Ido ore. Oscar, ko mo na Oscar. Ay, Kuha na siya usa. Good size pod maraja. Jamo lagi tugan lagi tara mo boss. kuha mo. Ano guys? Videohin mo guys. Tuhog niya Oscar. Aduh, tutu bos kan. Kina may kinadak-an Oscar. Ada hawiri na gato. Hindi na ta. Okay lang ga. Buhay ng Butang ng hawiri perminta na Yung labad dos uning. Oscar sama na Oscar. Tani Oscar. Gua tiil oh. PL panaan PL ba?
Isang oras na tunga ba? Anto nga boy. Tunga Oscar kay aron sure. Ana unahan mo kuya kada kadug bato na kuya na magkuha na drip na. Richard isa. Dinas manong bubaw. Tapo ang mga. Ano hawaran nung kay mga. Kita may buong kanto. Ngiti out ta lakaw. Pangilid. Ito maklaro nga tunga yung pangilid. Wala ang bak mo nyawag kabaw ang bugong. Kisaw-kisawan. Ito delikado sur kumsam kurang bang reglain halawa. Na ang lawas na og daw jacket ko gamra. Na. Perte. Tara. Ang kantong hilaw. Minus kayo ang sulod diri sa amo ang gipang sauman. Lubog kayo ang subaron guys. Oscar. Atong na nung timbaha. Agoy, gagtunok. Agoy. Kanta mga panakon eh. Sukot ka na guys, bisa asa. Sibutan kaya na itong lagian. Mukha yung tagpijay. Na ba Oscar? Kuha na po Oscar to. Oscar? Ha? Oh. Ano yung mga guo dahil mo? Na Oscar? Gimay Oscar? Oscar. Gamay kuha nila guys oh. Maganda na sa buwan. Lutaw-lutaw Oscar. Na Oscar. Pujo? Ayan. Sito na to. Ano? Ha? Ano? Ano? Ano ba? Nakukab. Ito sa kuha nila sa kamay. Sige, nakukulay. Dagko kayo?
Ah, sundang unyat. Sundang unyat. Ano mo init mo dira? Sino sa ring kaon diri eh? Di pa lubog ito ba? Ah, ubos ba? Sino lang baki ah? May subah. May baki. Ngapo da? Langgam ba baliboy bro bla? Iya. Baliboy ba? Yun Darang. Langgam oh. May langgam oh, langgam. Ko sorry. Uy, Darang. Ito ni. beke. Sundang, saan mo? Tutlin ako. Sundang ito mo kuha na. Ang subah na. Ang subah. Ha, sundang Rob. May langgam rin guys oh. Yun na puno-puno sa among an ba? Hindi na ito nagtiwas. Ya, ito ba ya? Gamay ya? Kanto ba? Suka mo sa bayan. Napupik. Yung hali Ano mo pa ko? pagkuha ni mo day dulo? Ha? Anong piko? Yun na isagol yung sabaw. Yung, ayong yan akong. Dua araw ko nga. Dua araw na. Ano ko nga? Mijay na lagi mo bay. Sabi na po, gagahin ang pong na. Ano tumay ba? Ano yung tatuyaw? Di pa lubog kaya na? Totoo na magkuha ba ito? Ito pa isa na, lamig na pa isa. Gani? Tagpong pizza. Hindi rin, apil sa baw niya. Naman. Ano? Oh, bakit isa sa tagal. Yeah, kore. Ay sagol sa baw. Oh. Hindi ka dali mo kutara. Pisting luksok mo. Luksok mo ko kon ba? Dagdag. Dada yun, nasugba na. Oh, bukan. Sige, masabon ang na. Mulo sila silang kinuhaan ng isda. Ngayon yung time lamig sa dombo. Salabat ng uwan. Ayun, nabutangig panakot lang, butang lang ng suka. Oh, jawaban ni. Namay ukir mga namay magic sarap. Sarap ang pitsin. Kuha na niya balik tinay. Yung bisa na ng isda. Maguna na nung dam. Hindi na sila kasili ah. Nagawang banda. Niluto po na ng bag. Ini na panitan? Niluto na kamong mga kuhan guys. Wow. Niluto na guys. Nago tayo sinugbang baki gamay. Ipat sa bahaw. Magatong daw saging. Wow. Ito ba? Sinubang isda. Dol. Kaya na, ya. Kinana? Kaya. Kuya Dol. Kaya na. Kina guys ah. Sinugba. Ano na dyan igat yan eh. Sugba na na. Mantong sawsawan na to. Gaw. Doon sa mo. Ilang kuha nila oh. Siling berikat. Kasiling igat. Berikat na na. Kaya alas 10 napit. Kau udah mau ugat dah. Tahu namanya ini sumpah dok. Sige, sumpah. Hindi nagsili. Asin ba? Asin eh. Huwag asin nga. Nagasin na yun na. Mabayat. Asa? Isod na rin. Ilugo-lugo ba isod? Lugo-lugo. Tulog ang gadol. Yan guys oh. Dugang-dugang sudan pa ni hapon. Sige Luciano, ga-refresh na eh. Bungkal yung board no. Kasili. Hindi na po na sila mandagko no? Nagudagko na, mabot nagtong bata. Ito kakinkin, nagkuha sa una makuda mo. Isa man na nakuha nila? Tikbas niya lang. Hawoy.
Kini duma ay. Dapat di baksan yang gudot. Ini gue. Agak Musuh dia. Lugo. Tundong George. Nice nila yung. Yung katag ng asin. Moy, Yung katag yung naging basa. Kukuha na. Ang kuha na. Magic sarap gamay ito na. Sarap. Sajon. Sarap. Bitsin na. Bitsin lang. Mana guys, mana na isog ba guys, nga butangag mo sarap. Kami hunam na. Itu sarap. Ini tuh nagtuyo na. Nagtuyo. Wa, nagsa ba? Bisa. Suka lami macam kuha na suka na ah. Ano mo yung sukad suka? Kau suka daw. Berinit. Dain mo himas-himasan mo mas na bambu di banglo. Daw? Gitagtad na yung sinubay da. Ngalo sundang me. Kita dah. Tahu ketuman. Ngawat na manok, ha? Sundang mo be. May saging na ito ta. Masak saging kau. Ada saging. Go ka. Yo, basa kau. Dito ba naman? Bonanan ba? Andara guys, sinugbang igat. Challenge. Mo reklamo ra ba init kayo? Go init. Gardos. Ako dai. Sige Ang nag-request na yung mga guys. Jarja. Oy! Kabungi TV. Oh, dili dai. Ay kuya. Yang kerlo. Jangan pinukuha mo kuya. Kanina. Awan. Labay mo ning pisua to, ikuha naman nila. Ikuha ni George bakulkol. Bakulkol. Ano daw saging? Ano mayan ng ahon eh. O pag gani mahinog. Kaya katanong mo na. Gamitan raw nag kuan. Ano mo sinugbang igat? Butang na to, bro. Kasiling igat. May mga taburnok, mga trabaho, lingaw. Ini kayo. Kaya naman kasi hindi chak noy. Boss, tani mo ba? Dapat ko sa gagamit sa kong kamalig ha, mga waming buot, giginlan yung ulo. Delicioso, dia pa na eh. Delicioso. Makrim. Dilisiano. Sige kuya. Yan ay dahog saging. Baliha. Paminga-minga mataram. Baliha og magahaop ka na. Ang susunan lagi ana to daan. Susunan dula. Ha? Ang susunan. Are butang rada gerong dilim. Aduh kala tani babaw nang itay mo. Ano dito sudo na? Pero patag, maghipos ko ta. Ayo buang ka saban kadro na. Araw sila ba? Suwa. Wala. Kita gasin. Tara. Tara guys, una sila. Sunod sabaw ko to are sunod hukar sabaw be. Tara. May sambaw ng mga bulanan. Kana magko. Tulungan ka na pila mo. Ang igat. Japlin na ay patungan na sa pila. Mahog na. Ano ba mga allergy? Ako. Ano ang allergy? Ibutang ng pizza na boy. Sabaw Wow. lagi sabal. Ay general na to ni ba? Nauna sila. Sabaw ra iwad boy. Hmm? Sabaw ra. Ang sulog ito kami ka. Di ba ganis isda di ay? O di ba sabaw ra. Oh, lagay. Isda ri butang ra ba sabaw ra ab. Subli ng patbubulanan ng mga ngita na. Uni na mga tuhanan eh. Gita ay. Piti kayo ini. Kare kabo da. Sarap pa. Karibang ada video. Buboy sa bagay. Are nung kuare karon di ko magasubok-subok ba. Bubuan ka? Oh. Mahal. Noy. Gini Gini mo sa. Gere. Bubu na. Bubuan, ara na tatod.
Tra. Ngayon ka puno dali ba? Jabo na to. Katag ning ano din. Tiyo ang kutsara ang inyang Buno na. Sagong kutsara ko no na abri. Abri kutsara. Na Kabayan. ay hagbo na to kami agi sa bawo ko utang na. Yeah. Dama gampo ta. Adi sa bawo. Atagi sa silindir lo. Oh. Dito. Best this pod ug kami pod. Amen. Cara na ho. Ang kutsara no. Ano kutsara no? Taon mo. Ayo pa yung video ko na. Oscar ba? Oscar si Wige. El delicioso. Goy. Luto na pinaganda mo doron. Yung yagi kasi. Ano mo? Gamay ra katong luto. Hindi yan. Ano man igat to sa mo? Ngapot kaming baboy po. Wala. Ang kutsara may tigong daat. Regis. Ito mo nahunaw. Amen. Amen. In Jesus name.